Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nga nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong salmo, ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug ang kasabutan sa Ginoo usa na ni ana nahimutang aning pag-ampo nga iyang gitudlo nga ang kalan-o nato sa matag adlaw ihatag gid niya karong adlaw nga iya sa tang pasayloon sa atong mga sala, way limit. Basta magsige sa tagpasaylo sa nakasala nato, nya iya tang ilikay sa mga dautan, bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato, nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang atong kasabutan nga siya gyud, ang Ginoo gyud mo'y atong amahan. Nya matuman gyud ang iyang pagbuot. Nya siya gyud mao ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ingna kuno nang imong tupad nga kinsay hari sa imo rong kinabuhi. Kinsa roy imong gituman, ang imong gusto o ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa, hisgutan dire nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo, di ko gusto nga maadto mo sa yawa kay mura mo akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usa lang kalalaki nga mao si Kristo. Pasabot ni San Pablo, matag usa nato nga nagsunod sa Ginoo, magtinabangay ta nga mahimo tang putli atubangan ni Kristo. Nya unsaon man na kanig yung pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo, hinumduman nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours nga dili ta makapasaylos mga sala. Kay mausad na ang makapaputli nato. Kay saad manas Ginoo, iya maginang tumanon nga kun atong pasayloon ang nakasa nato, matud pa niya diri sa Ebanghelyo, kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamo sad pasayloon.
Nya kung di sad ninyo sila pasayloon, dili sad mo mapasaylo. Kanindot unta no ang atong mga leaders, labi nang naa sa atong gobyerno, magpasaylo ay kining mga team Marcos, team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay dili magpadayon og away ang mga nangapil midterm elections ug ang midaog magpasaylo ay kadtong inyong gihatagan nya wa mo butar ninyo la pasaylo alang sad kamo sang kasigig butar nya gisaarang hatagan o nya wa ra bagyod idayog hatag pasayloon lang sad nana kay total inig ka human na gyud sa tanan ang moatubang nato dili man kining atong mga kauban dinhis kalibutan kundili ang Ginoo mismo ug siya mao'y mutan-aw muusisa nato kung angayan bata didto sa gingharian sa langit o dili ba muna dili concern nato ang kalibutan ang atong concern mao gyud ang langit kay tuwa didto ang tinuod nga gingharian tuwa didto ang tinuod nga kalipay nga way katapusan muna dinis ato sa kalibutan ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan pagampo sa katawhan si Jesus nag-ingon kanato nga siya kanunay muhatag sa tanan nga atong gikinahanglan sa iyang ngalan busa malaumon kitang moingon, amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, lukop sa kalibutan, kanunay mo padayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Dios nong gingharian sa gugma, sa hostisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mohunong sa pagampo ni magpadala sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga aduna unta kitay igong pan sa pagtubag sa atong matag-adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makahimamat sa Dios diya sa ilang matag-adlaw nga mga pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo.